May buntag diha mga bay. So naay giingon ang Biblia diha sa Hebrews chapter 1 verse 14 nga ang Ginoo naghimo og mga anghel para mo alagad og mo protekta sa tanan nga manununod sa kaluwasan. So moingon tag manununod sa kaluwasan katulang ng mga nituog ni dawat ni Kristo. So moingon tag nituog ni dawat ni Kristo kay tanan halos tanan man nakaila sa Ginoo karon no. Pero gamay ra man ang nidawat. So moingon tag nituog ni dawat mga bay kanang ni surrender sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Gihimo ang Ginoo nga ilang personal nga Ginoo ug manluluwas. Kaangay sa giingon sa John 1:12 ug 1 John chapter 5 verse 11 ug 12 ug diha pod sa Romans chapter 10 verse 9 and 10. So kung nituo kang nidawat ni Kristo naatay anghel nga pinadala sa Ginoo nga ga serbisyo sa ato, ga proteksyon sa ato. Muna nga kung unsa atong ginabuhat, asa man ta padulong, ginaproteksyonan ta no sa anghel nga gipadala sa Ginoo. Sinugo na sa Ginoo. So maayong buntag, God bless sa ato tanan mga bay.